Alleluia, Alleluia. Isugin mo, Diyos, kay maminaw ako sa mga ipamulo mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo managa kaninyo. Maana usab kanimo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Namiadto sa Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ug gitigom niya ang napulog duha ka tinunan ug gidala sa tinagurha. Unya iyang gihatagan sila sa gahom sa paghingilin sa mga yawa ug giingnan sila, ayaw kamo pagdalag pagkaon ni puntil ni kwarta o bisan unsa gawas lamang sa sungkod. Pag sandalyas kamo apan ayaw pagdalag laing bisti gawas sa inyong gisulob. Mingon usab siya kanila, sa inyong pagabot sa lungsod adto sa kasabalay sa nagdapit kaninyo ug ayaw balhin sa laing balay hangtod mubiya kamo niya ng lungsura. Kung mahiadto kamo sa kadapit diin ang mga tao dili mo dawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai kanang dapita ug taktaka ang abog sa inyong tiil, pasidaan kini alang kanila. Usa nalakaw sila ug nagwali nga ang mga tao kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala, ilang gihinginlan ang daghang mga yawa ug gihaplasan nilag lana ug giayo ang daghang mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mayong buntag ninyong tanan. Ato bang tumiyaging Biyernes na ikaduha, second dose bakuna ako niya gikan atong Biyernes santud karon naigamayng luya-luya, gamay lang, naigamay laintian, gamay lang, naigamay hilanat, gamay lang, kanang gamay ba nga antusunon para sa makaayo ug ikaayo sa kadaghanan. Nindot kulba baya kay daghan bantag madunggan nga mao ni nya mao na daghang gisulti, pero basta kay sa ako lang tumiyaging adlaw pag Biyernes na ibiduol ba sa man imong tupad, ingon siya, "Pader, ugma ba magpa blessing me?" Ingon ko nga, ingon siya, "Ngadto ta, Pader, kay pa-blessing mo ni muna." Ingon ko nga, "Time sa Lunes lang ta magsabot kay wa pa ko kibaw unsay dangatan." Napaman nawa man inigbalik ina ina nga okay sabot ta balik ugma pastilan usahay ba ang atong kabalaka, ang atong kahadlok kanang manubra unya dili na ta mutalaw ta bisan tuod kun ang antusunon ang antusunon yung nana ra diay kagamay sige. Salamat sad na may
gihatod tumiyaging simana na gihatod nga electric fan na ayahay mo diha nasa tubangan tulo na kabuk ang usa para dire tulo na kabuk salamat sa nagpadala mo nang kung kamo magpada o magdala ayaw pagpanuko ayaw kaikog dadalang sad ibitay-bitay lang din no kung gusto mo atong magdamo atong pinakadako pareha diya sa singa na kanang birin sa rigla ba nga kita mo birin sa rigla dako kaysanan pasilan ayaw lang na ayaw lang kuyaw no pero kung gusto gyud ka na sige ibutan diha aron lupad ta time sa usapay lain karon si mana no ilunta ka ng mga nindot bisan ginagmay nga naa ni atong katunan pag sa ulog kanindot sa kaning kagahapon nakadungog ko kagahapon kanibang atong share a meal pati sa akin ganahan man mulot-luto niya kadungog ko gahapon mingon siya kaniman siya pader mo muhatag sa mo kan sa binuan matag og mantika sa kabuan muhatag og pansit nga nindot ba tampo-tampo gamay lang kaayo pero dako ang kahimuan para sa kaayuhan sa kadaghanan basta nindot ta tanawon no bisan gamay lang gikan nimo atong itampo unya itampo-tampo ang gagmay ang mabulahan ang ubay-ubay ang daghan niya kana katingali ang atuang kanang bitbiton diya sa atong kasaulugan karon in Santos nga misa sa atong mabaon nga pamalandong ba karon Domingo kanang atong dungog kanunay nga pag-angkon ug pagdasig sa Ginoo nato ang pag-atiman ug ang pagpangga sa Ginoo sa matag usa ang iyang pagtawag nila ni adto ang ilang pagtawag ang iyang pagsugo nila ni adto nga mga apostoles klaro sa ebanghelyo klaro sa gisaysay ni San Pablo nga gitagaan sila og igong gahom gihitsasan sila ug igong di na gani sila mistil pa magdaog pinuntil sa ilang paglakaw pinuntil nga kwarta or daghan or sanina di ayaw na dili na gikinahanglan kay gihitsasan ta niya sila ni adto iyang gihitsasan ug gahom kita sad karon ilhon ta niya musalig ta balik sa gahom nga iyang gitaniag dato aron mulahutay kita aron maginagmay man og dinagko nga atong antusunon makakita kita sa dako nga kaayuhan nga pahigayon bisan sa imuhang usahay makaingon kita lisod nga kahimtang so kanang dasiha atong pangayoon sa Ginoo na sige man tag kadungog ana kani mo atong pagampo nga si managtiayon ba si managtiayon si bana ug si asawa usahay lisod baya ang kahimtang lisod si ginikanan usahay un anak kalisod ang ilang kahimtang pagatiman sa ilang mga kabataan usahay sad gani ang mga kabataan maglisod sa ilang kahimtang pagatiman pagsabot even pagpasaylo sa ilang mga ginikanan pero bisan pa niya na nga kahimtanga tanaw na to sa laing bahin gihitsasan kita sa Ginoo aron makadaog kita hinumdum ko ato laging miaging mga simana si babae ba o si lalaki
tiod-tiod na nagtipon, unya, tiod-tiod na silang, dugay silang, may-ari ba sa altar, may-ari sa tubangan, para dawaton ang sakramento sa kasal. Taod-taod na, sa dihan noong si Dudong nagmasakiton na paralyzed, diha pa sila naghat, nana ba? Niya, pag sinaaray na karon, tandog ko ni Inday, ni babae, mikuha sa kamot ni Dudong, ni lalaki, ang iyang kamot tungod sa iyang sakit, dili naman maisa, kay na paralyze man, pero gikuha ni bitbit, gikuha ni Inday ug ingon, itugod Ginoo nga kami magkahiusa sa kasing-kasing ug sa huna-huna, bisan pa man unsay mahitabo, maayo man o dautan. Nakatong parte nagingon, sa sakit o sa maing panglawas, basta ninduta pamation, inon ka, maayo man og dautan, unungan ta ka. Pastilan, unungan, kanabang unungan ta ka, magkinaunsa man, pastilan ninduta. Ni usahay malimot ta, nga sa sinugdanan, ikaw, gihitsasan sa Ginoo, may gahom ikaw, nga makalahutay, bisan sa kalisod nga kahimtang. Bisan sa lisod nga kahimtang. Bisan sa kalisod sa imong kahimtang, sa pagkaginikanan, ayaw kalimte. Bisan imong luha, may gahom. May gahom nga makaagak ikaw. Makaagak ikaw sa imong kabataan. Bisan pa mag-usahay, ingnon ka nga, kahig-une sila, dili mo patuo. Ay, sagdilag dili sila, maminaw o patuo. Padayon lang gihapon sa imong pagmaymay nila, isip ginikanan, pag-agak nila, pag-alagad nila, bisan pa man usahay, bation nimo ang kabugat. Ato lang yung timanan, namuning grasya atong pangayoon, kakita-kita balik sa gahom nga iyang gitanyag. Nalimot ko na. Dili tingali ipasulti. Ato na lining undangon. Nalimot lagi. Amot ipikto ba nis bakuna, wako kibaw. Pero kibaw naman mo, wapay bakuna, ingunani na ko, ha? Pero kaganihang buntag bitaw, tanaw ko, migamay baka akong mata. Dako lang di gihapon. Wa na lagi. Saon taman. Si Manoy ba o si Manang, si Inday, si lalaki o si babae katubang si Manang man ang mikuha sa kamot ni Manoy, masakiton nga ingnan siyang unungan na ako kanunay, bisan pag masakiton ka, unungan ta ka, nindot na no. Pero si Manoy sa baya, minaning kamot pag isa siyang kamot, nindot ba nga si Manoy kamot ug isa siyang kamot, midawat siya nga sige kanang sa imong pag-unong nako, dili ti ka pabugatan, kanang yun na gani, kanabang mudawat siya, usahay man gud mo sa ginay mo ni ang akong nalimtan, usahay man gud, ikaw unta nga atimanon, ikaw pa'y unungan, ikaw pa'y atimanon, ikaw pa'y gahi nga ina daw, ikaw pa'y lisod, kanabang lisod at timanon na imo silang pabugatan, nindot unta no, na musalig ka balik, may gahom ikaw nga makadawat sa iyang pagatiman, niya mupasayon sa iyang pagatiman, pinagi sa imong pag
Usahay manggod makadungog ko nga riba. Sa kupisalan makadungog ko na imuingon nga iyang gikasaban ng iyang gikasaban iyang ginikanan. Ngano yung mga gikasaban sa gahigo. Pila may edad siya, tiguang na. Lain ki ingko may ingnon ba nga ilaylan niya ko na imong ginikanan kaya tong badlongon tiguang na ka kahit pong kaguo nganong magpagahi pagyot amo tugon sa hinungdan yung mga tiguang amo tinday nganong istoryahin niya na ninyo ha mas may nang istoryahan ninyo senior citizen ba istoryahan ninyo nga usahay nanginhanglan at timanon nga lisod din nun kayo at timanon nga naman kay gahi at timanon ambot unsay hinungdan kamoy mag-istorya nga unsay hinungdan istoryahin niya ko ha kaya atong istorya nila ha ingnaw may ni sila aptiken ni sila senior citizen senior na kayo day kauban mo kauban mo no biro ba mo angkon sa sunod tuig magpa-enroll ko diha sunod tuig si Padre Saki social media naman pero ako din tapuson kana bang makadasig ka tungod sa imong paningkamot makadasig ka makatag kag kadasig sa uban para pagbuhat sa maayo alang sa ikaayo sa kadaghanan kasi ninduta si Padre Saki ba kibaw mo nahitabo ni Padre Saki pag pirmiro na tong kita ni Padre Saki buyag dako makay nagnaong tambok ba nya naraba sila kauban namatay unya tupad sila sa picture ba silang duha mo'y kinadakan ko ang usa bagong namatay may gani si Padre Saki may gamay ibaw ka yun siya nga kutas biya iksaka dia sa sagdanan kutas kay dako ingon siya lipay siya kay makahimo day siya pagpagamay pagkontrolar sa iyang kahimtang nga migamay nga nagamay siya niya ko siyang gihingnan bilib ko nimo nakaagwanta ka ug nakalahutay ka maningkamot sad ko ko singnan maningkamot sad ko sunod tuig masaysinta naman ko hashtag 6-pack at 60 pastilan bitaw magkita ta sunod tuig na bro sabot ha ikaw dako-dako ra ba taong ka tigali uy siguro 60 pero 6-pack lang gihapon pastilan naabot ta diha alas 8:30 na ato na undangon pangayoon ta ang grasya nga makakita kita sa kaanindot sa tabang sa gahom nga gitanyag sa Ginoo nato makahimo di kita makahimo kitag antos makahimo kitag lahutay makahimo kitag buhat sa nindot ug makaayo nga gikinahanglan ug makaayo sa kadaghanan amen.